isugo ko nga muadto pikas baryo, kay mangayo mi dito o paniudto tungod sa kapobre sa akong family. Nagantos mi og kaon balang hoy kamuti, mama o papa gutom kaayo mi, kay si Manoy og ati galaag pirmi, mama o papa ayaw mi kalimti, kay inyong gipadala urot na. Dihang nag-eskwela mi og elementary, wala mi kanuksutan og wala sad mi money. Apan naning kamot nga mahuman ragyo, kaya Ginoo naglantaw ra ka namo. Mama o papa gutom kaayo mi, kay si Manoy o ati galaag pirmi. Oh, mama o papa ayaw mi kalimti, kay inyong gipadala urot na. Isugo ko sa among silingan nga malimpyuhan ang ilang tukaran. Lipay kaayo ko nga gisukulan, paspas ang liho ko daliramin makakaon. Mama o papa gutom kaayo mi, kay si Manoy o ati galaag pirmi. Oh, mama o papa ayaw mi kalimti, kay inyong gipadala urot na. Kay inyong gipadala urot na.